Pay pa ya. Milaag din is lugar siyang uyab. Wa man ang manana ko, Kanindot silang pictures ni Melanie nga iyang i-upload din sa FB. Nindutas view sa bukid, uy. Hala. Ang akong ipaabot. Si Daniel. Nag-message na ko sa messenger. Unsa man nagisigyan ni mo kot-kot sa imong cellphone, Gracia. Bahin pa na sa imong klase. Aha. Maoy. Tuod ma. Nag-Facebook tuod si ate ma. Paadyo na niya, uy. Kaya nag-Facebook bitaw ka. Salig lang di kasabot si mama ng Facebook da. Nag-Facebook lagi ko, pero bahin gapon ni sa akong research. Research. Di tuod ma. Nananaw na og pics. Ikaw ba? Sa baat Ay, yun mo, uy? Ay, mo! Malabay si ate kunlan ma. Kastilan, Gracia. Gusto ka man kang magsundaw. Unsao man ang pagkasundaw, ana, kundi ka magtarong og tukon. Ma? Ibaw ko, oy. Nganong gusto ka magsundaw? Tungod ni Daniel. Sapa, muna bi na kung tagotagong mama ha, kung makikchat kong Daniel. Kikasapaan niya ko niya kung may uyab na ko. Ha? Uyab na day mo, Daniel? Sabo lagi, uy. May makadungog niya ni mo. Musumbong kang mamagpapa. Patay uy. ko. Kitsa may makadungog, uy, nga kaila na to din ni, uy. Malayo raman sa dang atong mga classmates. Pero, ay, ala, gikilig ko. At least, parehas na ta. Mayuyab na ta. May nang imo kay magkita mo gid mo sa imong uyab. Kami tao ni Daniel. LDR man mi. Oo, kay sundaw man siya. Pero kung makalibon niya siya, makakita na unya mo. Ay, excited na ko sa inyong unang panagkita, day. Lagi day, uy. Gusto na kay kung magkakita mis personal. Kutob ra gyud taon mi anis tago-tago. Nya sa messenger pag yun. Kay mahadlok man kung mahibaw-an nilang mamagpapa. Kanasada ni mo siya gisugot. Pag-ura, uy. Gusto kang akong gipuhat day, Melanie. Hala no! Hagbay na ni mo tinabi na ako, bahin Daniel. Unya, karon ka mo ingon nga, husto ba ang imong gibuhat? Nga sayod man ko, nga in love sad kay kani. Pero, ang LDR relationship ba, mo work ka, ha? Aw, depende na. Kay kadaghang LDR relationship, like anang mga abroad ang bana. Okay naman sila. Kung love lang ninyo ang usag-usa, mo work gid na. Nindot noon na. Kay tagsaraon niya mo makita. Thrilling kaayon na. Melanie? Hapit na kumaabot sa payag ni Papa sa iyang uma. Di una ko mo pauli sa bahay. Kaya nag-text si Daniel na mag-video call siya na ako nun. At tulang ko sa payag layo sa amo. Aron di mahibaw sila sa mama. Hala, may tawag na kitay. Hello? Ay, asa na ka? Paingon pa ko sa payag na mo. Tawag lang ko sa ha. Mapandol niya ko. Sige. Matawag ko after 5 minutes. Okay, bye. Magdali ko. Aron, makaabot ko sa among payag. Unsay mong gingon, Daniel? Hagi ko. Saan mo takapag-hawag nga video call naman ni? Hagan ni mo ang screen sa cellphone. Unsa? Ay, kulain. Unya, hubuan yang imong bra kay mo tanaw ko. Ha? Nganong hubuon man akong bra? Sa permero, in love kay ko sa akong uyab nga usa ka sundaw. Halos tanan niyang ipabuhat na ako kung mag-video call me. Akong buhaton, kay love man sab nako siya. Apan kadugayan, gipulan ko, ug usahay, di na ako makasabot siyang kademanding siyang ipabuhat na ako. Unya,
ipabuhat ni Daniel nimo? Maula kita Melanie, uy. Kay, ingon anak man ko nung buhaton sa mag-LDR. Ingon anak ko nung pagpaagi sa sex. Murag, mausad kay lagyo mansad mo. Pero day, gipulaan na manggod ko kadugayan, uy. Maong gusto ko nang buwakan si Daniel. Unya, musugot ka ha. Mahadlok masabot kong mahibawan kadugayan nilang mamag papa. Kay murag mahutan ako katarungan kung unsang akong ikatarungan nila. Nganong dugay kong maupunya usahay. Kung ganahan siguro si Daniel, tawagan man ko niya bisag na ako sa bay. Mo request kung unsay gusto niyang ipakita sa akong mga private parts. Magtago-tago taon ko nga dili makita nilang mamag papa. Kalain, di ayan ng LDR no. Mausuwayan nila akong buwag si Daniel Melanie, uy. O siya makigbuwag ka na ako, Gracia. Mao ka na, Daniel. Kay wa na ko makagusto sa imong mga ipabuhat na ako. O sige, buwagi ko. Kay i-post na ko ang ibang mga pictures nga akong screenshots atol sa tong video call. Sa? Daghan kong screenshots ng mga hubo ni mong lawas, Gracia. O ikatag ko niya ni sa social media. Kinuko, Daniel. Ayun na buhata, please. Mapatyan ko nilang mamagpapa kung mahibawaan ko nila, ana. O, makigbuwag ka man ka na ako. Pues, muna akong buhaton. Kung murag friends sa mamisi mong angkol. Sindan niya na ako siya sa ibang mga hubog na pictures. Ayaw, Daniel, ayaw. Maluoy ka. Maluoy ka. Kailan mo ning sundaw nga gingandan og Daniel, Gracia? Ha? Kinganam dayan ko, wala? Nag-message pag rin ako kung igunsa ti ka. Kay FB friends mo sa DM mo. Kailan mo ni? Uncle. FB friends lang. Pastilan. Gusto gid kang magsundaw, no? Nga, babae mo ta ka. Ha, kaya sugod-sugod naman kag pagkiksuo ba sundaw? Siya? Ano ka? Luspan ka magod. Ha? Hangtod karon, nagsigi pagpanghulga na ko ang uyab na ko nga usa ka sundaw, nga ipakatag ko nun yang ako mga nude pictures. Ug ning bag-o lang, misamot ang akong kakulba, nga nakakita kong FB account, nga akong pangan, ug akong picture ang gi-profile. Apan, dili ako ang nagbuhat. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, LDR miss akong uyab nga usa ka sundaw. Ug maipabuhat siyang malaway nako samtang nag-video call me. Unya, magkuha day siya og screenshots. May katungod ba ko siyang muhimo ana nga private man unta nang maong pag-video call namo? Ikaduhang pangutana, gibuwagan ako siya. Kay wa na ko makauyon sa iyang mga ipabuhat nako kung mag-video call me. Apan gibaharan man hinuon ko niya nga ipakatag niyang ako mga nude pictures. Unsa may akong buhaton kung iya magyong buhaton ng iyang bahad? Pwede ba siyang ipadako? Ikatulong pangutana, wa ko pa ipahibaw sa kumagiging kanan kining hitabua, kay mahadlok ko. Apan gusto kong masanta ang akong uyab sa iyang plano. Unsa may akong buhaton, ug asa man ko modangop. Ikaupat og katapusan. Gusto ra ba unta ko magsundaw? Mapiktahan ba ang akong pangandoy? Di ba ko makasod sa army kon pananglit? May kaso ko nga ingon ini. Usahay, makahuna-huna na lang gud kong maghikog. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gracia. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug
Kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra, kami gihapon ang muhatag og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral, problema sa mga ginadiling droga, kinsa ng mga ning undergo karon og mga depresyon, mga kaguol, no or mga kalaay, mga anxiety. Ipadala na inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Punto legal ta of course, karong adlaw ang ato ang letter sender gipadani niya pinaagi sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Tawgo nato siya sa pangalan nga si Gracia. Gwapa ra ba ni si Gracia? Nindot kay shade sa iyahang profile picture. Unsa man iyang problema bi atong tan-awon. Gibaharan sa uyab nga sundaw agoy nga ipakalat ang iyang mga nude pictures kung buwagan niya kini patay. Nganong naa may nude pictures, Gracia? Okay. Unang pangutana, LDR kami. Kaning LDR, long distance relationship. Kabalo ko. Long distance relationship kami sa akong uyab nga usa ka sundaw. Ug may ipabuhat siyang malaway nako samtang mag-video call me. Unya, magkuha di ay siya og screenshots. May katungod bagod siyang muhimo ana nga private man unta ang among pag-video call. Okay, dapat unta dili una sa tanan ang ako asad gyud akong pangutana long distance relationship manino. Unsa man kakasuhito o kaila gyud aning imuhang nauyab nga sundaw usa nimo siya giuyab. Always no mga higala ako gyud na ang ginatambag nga ila-ilaha sa na ninyo gyud. Ug klaro kung kinsa ng inyong mga trato labi na kung maila-ila lang na nato online, lagyo wa gyud kaayoy physical nga intimacy, wala kayo physical nga interaction, ayaw sa dayon pagdalos-dalos balag unsa na kagwapo, unsa na kabaskog, di lang sa gyud ta magpada. Kay wa sad manggud ta kibaw sa mga huna-huna nila. Dapat ato pud silang ila-ilahon, kibaw tag-asa gyud sila puyo, no? Kay just in case magkiniha ay at least kibaw tag-asa ipadang sa pinaday. Unya. Actually, dili man sa gyud ko mo ingon. Ako di gyud ko mo judge no anang mga ingon anak ang relationship nga kung pananglitan tungod kay LDR unya. Of course na magyud mga intimacy. Di ko mo judge anak kay di sa ta magpakaron ingno na agyod no kay need man pud na. Need baya na no maglabing-labing need ana pero ang akong giingon nga makasuhito gid unta ta and dili pod gyud ta mo kumpiyansa sama karon mo ni nahitabo nimo. Now, dili gyud pod sakto nga iyahang screenshot or i-record ang inyong mga pictures or ang inyong magibuhat tinuod ka kay private man na labi na gyud nga wa may pagtugot nimo nga picturean ka, no? So, dili gyud ta na siya. Pwede, and that is against kanang anti-voyeurism law. Gibuwagan ako siya kay wala na ko makauyon sa iyahang mga ipabuhat nako kung mag-video call me. Tinuod, bati bitaw. Apan gibaharan manuon ko niya nga ipakalat niya ang akong mga nude pictures. Unsa may akong buhaton kung iya gyud buhaton ang iyahang bahad. Pwede ba siyang ipadakop? Yes. Number 1, military man kaha ni sundao. Pwede na nimong ireklamo didto sa kampo. Ipatawag sa iyahang superior kay naaman sad na sila'y mga code no of ethics dinha kanang mga military. Pwede na natuhang yun ilahang chief nga ipatawag siya og ipadelete ang mga pictures. Ikaduha, pwede po nato siyang ikiha og voyeurism. Ang kanang voyeurism mao na ang special nga balaod no gumikan nga tungod atong mga issues gani sa una mao lagi na kanang magpagawas og mga private nga mga videos katong mga sex videos sa una nga luoy tang kayo ang babae kay ang babae wa mahibaw nga gi-record di ay sa lalaki. So pwede gyud nato siyang kiha dihang dapita kung ugaling mang iyag yun ng buhaton nga ipagawas ang imuhang mga picture. Okay?
Ikatulong pangutana, wala ko pa ipahibaw sa akong mga ginikanan kining hitabua kay mahadlo ko. Apan gusto ko masanta ang akong uyab sa iyahang plano unsa may akong buhaton ug asa man ko mudangop. Okay. Kibaw ka, wagi kumo, wagi sama, nga mahibaw ang imuhang pamilya ug ang imuhang ginikanan sa nahitabo, ayaw og kahadlok no sa inyong binuhatan, kay apil na siya sa consequences nga ato ang atubangon. Just be careful next time. Pero timan-i nga ang pamilya, mo gid ni pinaka-importante no, nga parte sa atong kinabuhi. Nga kung magkinaunsa manggani, unsa manggani kadako, manggani ato ang sala nga gibuhat, naara gyud na sila gihapon nato. So ayaw og kahadlok, atubanga ang imuhang problema, pahibawa imong ginikanan para matabangan ka. Ha? Okay. Now, adto ka, una, pada ka mo adto lagi sa katong military, sa ilahang head, mo suwata, mo reklamo ta, or pada ta mo adto sa Women and Children's Help Desk sa kapulisan para i-blotter siya na ay man inyong mga text messages, i-save na, no, para mapakita nga makareklamo ka, and then, for now, kay wa pa man na niya gi-upload, hopefully wa niya gi-upload, then pwede ka makakuha og permanent protection order under Republic Act 9262 or Violence Against Women, kay kanang iyang gibuhat, emotional blackmail man na, emotional abuse man ang ihang gibuhat nimo. So pwede ka makakuha ana kay para ipatawag na siya sa korte, ipadelete na ang mga pictures sa iyahang cellphone, no? Katapusang pangutana, gusto ra ba unta kong magsundaw? Maapektuhan ba ang akong pangandoy? Dili ba ko makasulod sa army kung pananglit may kaso ko nga ingon ani? Usahay makahuna-huna na lang gud kong maghikog. Uy, in town. Murag i-refer ti kang Dr. Obra nganong maghikog gud in town ka. Day, dili na end of the world kung muna iyahang buhato nimo o nganugong imong kinabuhi imong kalas-kalasan tungod sa kabuang sa uban. Day, ayaw, gwapa ka, no? Ayaw kaguul anang mga ingon anak nga mga sayop, lumalabay ra na siya, dili na angay nimo, no? Silutan ang imuhang kaugalingon tungod sa kabuang o kayabag sa uban. Now, pwede pagyud kang magsundalo kay wa man kay kaso, wa man ka na konbikto, pwede pagyud kang magsundaw. Padayon og buhat sa imuhang gusto sa kinabuhi, padayon og pangandoy, pero samtang ning padayon ka, dalha diha nimo ang imuhang mga leksyon, mga lessons, mga nakatunan sa imuhang mistakes in the past. That is how we will all grow. Diba mga sukintig paminaw? Masayop man gyud ning mga tao. Masayop man tang tanan, wa man tay perpekto. Wa may tao nga perpekto, pero unsa may nakanindot nato kay gitagaan tag higayon nga magbag-o, gitagahan tag higayon nga makat-on o dili na mabuhat or buhaton ang katong mga dili nindot natong gawi in the past para sa nindot nato nga future. Okay, mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy naputlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.